Nagsuri-suroy ko karon ngadto sa basak. Payan akong suroy guys kung kuan kanang dugay na ako nga tuwa ka suroy. Tara uban ko guys. Ay damo kay nilabhan. Damuguan. Bado pista. Okay guys. Uban ko guys ngadto sa basak magsuroy-suroy ko kay koy lingaw, ya init man pod. Ano agianan. Kabislaw. Asang agianan diri? Dong. Asang agianan? Diri ah? Sige. Sorry ta guys, kay boring kaayo. Manoray ta sa basak. May diri kay way dili kailangan na og face mask. Sorry ta diri. Tagsara mo kasuroy diri guys sa basak. Lapok man dong. Lapok. Ngadto. Balik ta, ngadto ta agi. Nah guys. Luwag kaya diri ah. Huwag ka banha-banha. Bisan pag musyagit ka diri ah. Itor tamo sa among gipuy-an diri ah nga libo naman diri dong. Dali. Uban ka? Ha? Mandi ay. Nga guys, oh, kadaruhan. Kanding. Mi. Ipakita na ako ang view nga basak. Lapok man oy. Hala ka lapok. Lapok jud kaayo nga ri guys oy. Agianan ba? Pero madahar na. Charan. Welcome sa mga basakan. Na guys, oh. Mana mga basak guys, luag kayo diri oy. Kana guys kanipaan na siya. Luag kaayo ang mga basak. Kanang kuan guys. Wala na yung mga humay kay kanang bag-o man ni siya nga giani. Bag-o lang giani. Nardong, sorry ta dong ari. Tubigan na ba kayong basak guys oh. Tara, soroy. Painit ta kay may diri kay free, di na kailangan face mask magsuroy-suroy. Guys. Ting basak naman pod guys na mga tao. Na ay nagkuan kanang nagharas. Medyo libon pa ang kuan kanang agianan kay kahuman naman ni og ganang bari. Ay agianan diri dong.
diri agi. Guys. Asa to ang buos dong nga katong kadto no? Nahuman na mo dito. Guys, Wanang kaayo. Kita ng bukid. Ang bukid guys. Init ayo diri oy. Pero dili pa kayo init guys. Kay kuan sayo pa man. Unya init na. May agianan. Agianan. Maghinayla ta diri kay tingalig na ihalas. Lagay. Asa man to yung buos-buos dong? Asa man ta mo agi? Sige una daw. Akong igsuon guys, ang ipauban mo ko ikauban. Soroy-soroy lang mi kay dugay na pagkuha arig basak oy. Kay naras balay. So isoroy ta mo guys. Libon kayo. Libon pa mga basa kay wala pa man gitrabaho. Guys, hapit kami sa payag. Magkalingkod mi karon magpahangin ba guys. May diriya kay presko way bayad. Di na kailangan ka dirig aircon o electric fan kay tumihangin way undang-undang. Abot na mis among payag. Payag gagamay. Diri day mo. Diri Noon. Ngadto day dong. Mo na inyong giamihan dong. Ang diri nga basak. Mo na ilang giamihan guys. Kato ba yung among gigiok guys? Diri to. Diha. Kanang ning tubo man na siya nga human na siya gi kuan gi ani ba niya tas kanang ning tubo na pud siya nya ning bunga mo ni siya guys na mo na siya mo na ang among gahapon nga gatong gi-vlog bitaw nako guys nga gigiok mo na siya kanang timgas pud oy kay nakaambot murag makalima siguro to kasako kay damo-damo man to wa pa nahuman nga ni giok to pa dito mga to daw ta dong mga to ta na nakasilong mi sa payag nga guba-guba kato man ning ilang gihimo guys kay bantay lagi sila diri og kanang maya ba kay magbunga po damo og kaayo og kuan kanang maya ba kanon ang humay pag di nimo bantayan awa na kay maani timgas kaayong humay anawa guys timgas kaayo so mga tutadong sa mga tao guys nagkuan nagharas sila silang humay may kanang kuan ba guys kanang ang Tagaytay ba kay sugod na mo pud diri og kanang tanom ba tamna na pod kay para nay maani ba tara dong ato ta dong sige nga to ta let's go bani mi guys init kayo pero okay ra padara ni guys nainit kayo init init kayo pero madahar ani guys muna angay diri kung mag-exercise magdagan-dagan ka diri maghinay ka diri shoot ka lapok kayo wa na mga Tagaytay nawaha man Tagaytay diri hala
Nang humay ay. Mo ni ilang igarab sa akong kuan ba. Akong papa guys gidaginot. Humay bago ni. Napangani guys wa na maakos og garab lagi. Dako man ni kaayo na padto. Paigbaw man ni ngadto padto. Ano? Di na maakos og garab. May tagay tayo matulong ka anis kuan. Shoot pa. Wa na init guys oh. Nawawa ang init. Ngari na pud may sa ikaduhang payag guys. Diri naunang humay oh. Makuan pagad ni guys kana magarab kaso gikapuyan naman lagi akong papa Di na maakos. Ang payag. Hala. May diri kay kuan kanang now. May lock pa. Sana all may lock. Diri pwede diri may buho. Sudlanan sa kuan guys kanang mga medisina bitaw sa basak. Now. Wanang kayo. Basak. Init kayo. Doon la kaayo. City Hardware. Klaro ra kay City Hardware Tapay sa kapaya guys Naikabaw. Pre pa man ang kabaw diri tugwayan kay wala pa may humay. Pag nanay kabaw di na pwede diri magtugway. Sa kalsada, doon la kay kalsada. Ay naman to kuan. Kalsada na diha to Diri ang basak wala pa gikuan kanang gidaro. Wala pa siguro. Jud nga ri guys na kauban kay kauban. Ni uban mo pud siya guys. Ako ron tatong usa mo ri. Magsuri-suroy ba ko ba magpahangin, magpainit kay narto sud sa balay Kailangan pud ta magpahangin. Presko bang hangin? May diri kay presko na undang-undang hangin hangin kayo. Di ami sa payag silong ni. Ay paningot ko. Ba na palibot. Luag kayo guys Ngadto pa na paubos, paubos pa na siya ngadto nga basak. Luag kayo. Kaso lang kainit na. Pero wala na kanang mga ang uban wa na giani na noon ang mga basak diri wala na. Kuan na pud kanang ug nila pating tanom na pud kanang nagdaro ang uban, ang uban nagdaro pa, ang uban nagmakina na. Tas ang uban padung na nagtanom ba. Pero ang kini nga basak kini nga payag diri wala pa kay ako mapapaani nagkuan magbantay daw. Dari ang basak kini wala nga basak padung na ngadtos ubos tas ngadto pa ubos guys. Dako kaayo pag maayo ngani murag maayo ngani ang humay mo sobra 100 ang abot. Dako man nga basak ambot murag duha siguro ni ka hektarya. Pasabot tadong mga to na pud tadong ato ta pa ubos ato tanga to kaya guba naman guys kay naguba na tong bagyo kasilungan na labag tao pero muuwan kabuang pagag suksok diri. So tara ikaw na dong. So paadto pa mi guys. Suroy kay wala na init. Suroy lang.
Maayo diri kay way manakop. Kasula libon pag naihala sa magpaakan hinahinay lapod. Ay damong kangkong guys oh, libre diri. O kisay mo utan og kangkong libre kaayo diri oh. May damong kangkong di pa man ingon siya nga hugaw guys kay kanang wala pa may kuan kanang wala pay kanang timbasak ba wala dili sila makuan og medisina pa. Dili pa ni siya hugaw. Sa una usahay nga ni akong papa diri ang magkuha. Amo utanon ba? Lamian man pud. Nao damo kayo nasa kuan nasa kanal ba? Pero limpyo na siya guys kay wala na may kuan ting bumba ba sa mga humay. Ang payag guba na wa na atop. Ato kuan. Wa na atop. Naguba katong bagyo. To, kan siguro to. Asa ta gidong? Diri na lang ta dong paubos. Ngari. Ate kabaw guys oh. Kabaw. Kuan. Diha sila kuan ipatuna. Kay magluya man ang kabaw ug di makatuna, matay. Kailangan man na sila magkuan og kuan tubig. Maglublob. Na pa. Another payag na pud sa basak. Presko nga ri guys kay naong ang bongbong oh. Kuan lang ka ng mga kahoy ba. Pwede ka diri magigda-higda. May abuhan pa sana all may abuhan. Bro bintahan nga ri guys kay kuan ka ng ba sin na di ka mabasa diri damog syuktong lagad mga tao ino magsyuktong pagpadakos masul ko no may abuhan pa tara dong pauli na mi bag wanang na kayong basak wala na ito balay ito na balay ito din naglagari oh ikaw una dong guys kay ipog ko magdugay sorry rapod ko diri ba ay dugay na pud ko ako kangari og basak magsuri pa dugay na so mo nang suroy og ngari ba ako ron tatapusan ni uban pud ako igsuon presko kay hangin diri guys wa jud ko giingon gapanungot kaayo ba hangin kaayo may pod akong pagkasuroy kay swerte kanang wa kayo bay kuan init wala ang init ang tagi dong ha dili na lang ta dong balik wanang kaayo Naikabaw. Kabaw. Di ka na manungag dong. Kabuang bitaw tagdagan ron. Stik. Ayaw mig sungag ha. Wa na halbo na.
Tagi dong. Dira. Dira na lang. Pagtanaw lang. Kaya tingalig na halas ba? Halas. Agay, kadamog harupay. Agay. Agay. Iaw, ako nagtsinilas. Damon, tagtunog ang tiil. Ngadto kasagingan na. Wala na. Pauli naman may. Ubalik mas among agi. Nainit. Nanta dong, diri. Tas, astagi, dira. Asa man ka agi? Diri ra oh. Asa man ka mo shortcut diha? Ayaw diha oy kay tignay halas. Balik lang ta sa tong agi. Tara. Ayaw panungag ha. Agi ra mi ba? Ha? Oh. Nahalbo na ilang basak. Nakahalbo na ilang basak. Dara la mi kutob guys, diha ang ngadto suroy-suroy. Pero ngadto di na ko ngadto guys kay layo na kaayo ang pag-uli lagi eh. Layo na kaayo. Ngadto pa man na paingon guys. Ngadto. Layo oy. Mura na mo gisuroy diha diha ra mi kutob guys. Pero suroy na god. E dugay wa nakuha ka nga rig basak ba. Suroy la ko. Kay boring man sa balay. Gitraya na kog suroy. Naalbo na ilang basak, ilang mga patugway ag kabaw. Oh. Kabaw. Sumaura to akong i-vlog, ipakita sa inyo ako diri sa basak bitaw. Mara to. Sore-sore ra gad lingaw-lingaw ba. Yeah. Ngari og basak. Mara to akong ipakita. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.